Mangga. Siya ron ni manggahanga. Nagdako man ang punuan ani, gamay ra man ning bunga. Mahinog na ba ka ning manggahan ni? Ako sa surbuyon na akong diri kay wa pa gid ko kakaon sini nga manggaha. Dugay na diri nga nagtindog, wa pa ko kakaon. Nangadulot naman ni manggaha eh. Sagdi lang, gwapo bitaw tag iya. Hindi totoo yan. Nga may kinanaan diri. Ah, may nanguha diri ba? Once nga makita na ko ang nangawat diri ba? Si Paong kumanggod. Eh, kumito din akong bangko di ay. Duta sa mangga ni Renzo. Eh. Gutom ko ng tanaw. Ah, nangaya ko. Napakaroon si Renzo. Ay, nakyun! Mangga! Nangaya ko ni Renzo. Eh, Maayo gini kawatan. Naapay kuhit. Sagdal lang kawatan eh. Manugit ko. Uy! Maayo rin naman ay magsiya ka bay! Mangayo ta ko si mangga bay. Niya ka mangga bay. Ayaw ka. Ay, ko bay. Tatsa mangga. Hinaninga sa di mo bay magsoy. Uy! Ano man bay ka? Kami tayo kaon sa mangga. Bago pa gani ko naka manugit karon. Wa pa ko kakaon. Mangayo na ka. Ay, maayo lang ta. Nga bay ka bay. Kaon sa mangga. Ako say una, ako may tag-iya. Ako may bisita. Mangayo ra man ka. Sabadya, istoryahin. Hay bisita ba? Buisita ka na akong mga mangga diri. Gamay na lang ang bunga. Sino yung nangawat diri? Ano bay ka nga eh? Bay! Kumuta man ka. Ay, kami kay kaog mangga. Pwede ka mahatag na kabay. Wala ka na mulakaw lakaw ay. Ah, lamutan kayo na ay. Lakaw. Lami anak kayo kaon og mangga nga hinog ba? Di araw. May tago-tago ka pa. Lamuta ato ni Renzo. Ngayo tas mangga. Hatag. May palitan ko na mulakaw na kay pangawat ko. Ala, pangawat ko niya. Pabutol ko na mulakaw na karon. Tago sa ko. Pwede mulakaw na. Ako na sa akong naitaghaan ang may bunga. Palitan ko lang ang mulakaw na karon. Ah, sakto na siguro nang duha ka buok. Matakas na ko anak. Ulit na ko. Perti kay ilo. Hinog yun. Alam niya, ani. Ato na ko. Lah. Eh, indut sa mangga ni kiyulilo ba. Ay, ako naka. Sak karon. Ay, ngari ko ko. Nindot kaon kay dugo-dugo na ko mga kaon pinanamikaan niyo eh. Daway bato. Sila lora. Wa pa ka sa rin sila. Mangga. Mangga karon. Wow. Doon na may tao eh. Abi na ko, ano, murag, tara sa subuhol. Huh? Tara sa kamutis. Uy, kulpi. Ay, ah, karon ka. Matalin ako. Tawa na, karon. Karon. No. Kaya ko pa si Rins. Awat ako sa mangga. Oh, kamu. Kamu nga. Saba, saba, saba. Pre, ay. Ay, ah, asa man? Ah, asa man? Ay, sa ni. Ano na tayo ah? Ay. Naman siya kagaman ha. Dunay ubos o diha kay ka. Ay, sus! Tarnog! Ah, kara. Tulsik, sa ko ha. Diara, diara hinom, oh. Sus, ikaw, gasag kasi igbaw. Oh, sobos. Kaman na hala. Hinom. Wala ko nimo. Ay, mahal ko na kita sa iya. Ako dak, ko na pahinom. Paano tawa na? Ish! Kuyawan, oh, kinang to, kuyawan ko. Palbatan ko. Balik. Kuhaan. Hinog. Wa pa syringe. Ha! Hinog. Daan ko pa. Nangawat yun, nangawat. Karon ka magsuya ka. Murag unggoy, uy. Kapyot sa nga ba? Karon ka. Uy! Nangawat ka niya, ah! Antar, sir! Antar, sir!